Yasay tumas pangano doy. Mura bubundak magining uwan. Basta kalaa ganing style na. Asa ray ka, Choy? Bisang ganahan ka mo side bit dire. Pasa ko koy nawilak ka. Ayaw na og lakaw eh. Kita ka nga dako kay dag-o mo, padung na namubundak ang uwan. Mao lagi. Pero ako ra kay tao no nga natinga kung anong gray ang color sa langit kung kauwan no. Ikaw natinga ko ka. Dili na ko matingahan na, Choy. Kabaw mo sa rason na. Ganahan ka explain na, di ka? Pag sure ikaw kabalo nga sige lang binugoy. Are you underestimating me? Bisag sigig binugoy, nabugoy na ibaw ano? Unsa man, ganahan ka makabaw or dili? Igi daw, explain daw bi. Ganahan ramday ka makabaw? Imo ba dyan kung i-underestimate? Ani ni sa, before ti ka explainan, kung nganong gray ang clouds, kung kauwan nun, sultian sa ti ka, kung giunsa magporma ang clouds. Kabaw naman ko na goy. Sige lang, good. Kanaminaw po niya akong kaduwa, oh. O sige kibala. Una, i-discuss nako ang evaporation and condensation process. Kabaw naman gyud ta sa kung manghayhay ta sa gawas, mga pila lang ka oras kay muuga na dayon. Pero ang pangutana, asa padung ang tubig? Actually, na-evaporate na ang tubig, meaning ang uban tubig nga naa sa sanina nahimog invisible gas nga gitawag nila og water vapor ug musaka ni sa langit. Mao pod ni nahitabo permi sa dagat, sapa, swimming pool ug uban pang tubig nga maigo sa init ug hangin. Ang tubig mahimo og gas kung ang water molecules maigo sa kainit ug mao ni ang gitawag nga evaporation process. While ang condensation process mahitabo ni siya tungod sa mga tiny particles nga naa sa langit like abog, bakterya or bisag abo gikan sa bulkan. Kung kani nga mga particles maigo sa water vapor, ang water vapor mahimo siya balik og liquid or water droplets. Kung magpundok-pundok na gani ning water droplets nga naa sa langit, mao na ang gitawag nga clouds. Ay sigang ngagaw. Wa para ko na human. Ikaw, Choy, natinga ka. Nga gray ang color sa clouds kung kauwan nun. Pero wala ka matinga kung anong white ang color sa clouds. Bitaw niya isa. Ganong white ang color sa clouds. Bitaw sa ngano white ang clouds, ngano dili man blue or lain color. Kay tungod ang color sa sunlight kay white. Kung moagi na gani ang light sa clouds, magbangga-bangga na ang light sa mga dagko nga particles which is mga water droplets. Kaning water droplets nga naa sa clouds mao ni ang usa sa pinakadako nga particles nga makita sa langit, kay ang uban like abog or bakterya dili gyud na nimo makita kay perting gamaya. Kung mosulod na gani ang sunlight sa clouds, mukatag ni ang light sa mga nagpundok nga water droplets ug makatag pod ang colors almost equally, meaning ang color white nga gikan sa sun kay white gihapon. Dili na siya mausab sulod sa clouds kay tungod equal ra ang pagkatag sa light. So mao nang white ang color sa clouds. Pero ngano usahay gray man ang color sa clouds, labi na kung kauwan nun. Actually, dili gyud na totally gray ang color sa clouds. Ang ilawom ra sa clouds ang gray ana kay tungod mostly sa sunlight nga nisulod sa clouds mubanda na pataas or sa kilid. Gamay ra ang light mulusot sa ilawom sa clouds. Maong dili kayo siya white. So labi na kauwan nun. Ang water droplets nga naa sa clouds kay mas dagko na. So mas mukatag pa gyud ang light, meaning dili na gyud kaabot ang uban light didto sa ilawom sa clouds. Dili na kayo siya ka-penetrate ba? Pero buot hunaw-naon, white gyud gihapon na ang color sa clouds bisan pagkauwan nun. Kung nakasuway na ka nga nakasakay ka sa eroplano, makita na nimo ang imabaw sa clouds nga perting putia. Kay tungod igo man kayo siya sa sunlight. Ang ilawom nang gyud ang dili kayo puti kay lagi di nakalusot ang kahayag. So mao na siya, Choy. Mao ding dili init po sa dagkong kay dili ka penetrate ang sunlight. Look, ikaw, nag-nosebleed ka, oh. Tanaw ka niya akong brahaw. Tatyo man yung baraha, goy.